everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Husto. O siya hasta ng luminos. Nga na di ay. Dili ta aging matog din hindapita tay. Tungod kay makatog, patyon pinaagi sa damgo. Onsa! Mao kini ang lugar sa Urom. Mao nga bisag duka na kayo ta. Dili ta aging matog. Dili og dili gyud. Action kong duka. Action kong duka. Ayaw tay. Ayaw tay. Ayaw gyud pagkatog. Ayaw. Ayaw gyud pagkatog. Ah. Ayaw pagkatog kay patyon ka sa iring nga banbanon. Suyo pa nang imang daga. Laungo nga iring ang mukilaw nimo dito sa panahon sa damgosay. Dili na ko kapugan. Duka na kayo. Ay, ako malamoy sa imong bakba. Katogon kay Kuday. Ay, malamoy Duka, Kuday. Kinaagod kong pagbingo ang godyatay God. Dito na ko gikan sa akong damgusay o pagbantay kay may iring dito nga banbanon nga kung kinsa ka matog dayong sudlon sa damgo laki say mamatay ka na say ayaw saya alagdada hala ginoo ko dang nakatog na gisiwa say dang Bago pa siyang natog. Nairang. Kinahanglan mapukaw ko siya. Uy! Wala ka siya nga nung gikuha manggod na ni mong imong kutsilyo nga gitaken sa imong kilid. Kinahanglan samaran ko siya pinaagi na ng kutsilyo nay. Uy! Aron dili siya makasuod sa damgo. Samaran! Niya. Aray! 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 Wala gi ka kalit reaction siya. Wala ka kalit reaction na ginamaran! Kanitong dugo. luminog sa mirisye. Dugo! Kapdos! Dugo! Agay! Ay, pasaylo ako. Ah! Gisamaran ti ka aron dili ka makasuod sa daotang damgo. Ay! Makamata ka na yon. Agay! Kinahanglan ikaw sob. Ah! Usay ako nagmata na ko dong. Ayaw na kong samarin dong. Nay, kinahanglan magbuhat kag gamayng samad sa imong lawas. Ala! Aron bation kag sakit. Halika lain! Og dili ka Agay, duhaon sa agay. tugon. Agay! Dilin kay kamurang duha ang magbuhat ini. Oy. Lakit ako. Aron dili ko matintal sa pagkatug. Mga dama sa kingit-ngit, andam na ba ang prinsesa sa Lemuria? Nailisa na ba ninyo siya sa bestidang puti alang sa pagpangandam sa iyang kamatayon? Kung mao ka na, dadasya dayon sa among atubangan ni Bakunawa. Karon, dayon! Kailisan ako nila sa puting bestida. Haring sos, ayaw ko pasakti. Tabangi ko sa akong kahimtang. Dili ko gusto mamatay sa mga kamot sa mga daotan. Sa mga kamot nila ni Bertagus o Bukanawa. Dili ko gustong makamit sa ilang pagkadaotan. Pusa, nagampo ko nga imo kong tabangan. Maluoy ka. Ay! Ulala! Kaya nganong naamanta din na sa sod sa kalaberang odong. Uy, pagkadako sa basta sod. Hala, oy! Uy! May pangitaon ko din hinay. Huwag kinahanglan makuha ko kini. Sugda na to pangita, dong! O tay, kinahanglan makitaan ko gyud kini. Kay kung dili ko madaha ang maong butang sa akong pagpakig-away o ni Libertagos. Simbakog ako'y maapiki sa among panag-atubang. Mangita na ta sa akong gustong pangitaon din tay. Kay tingalig, mauwahi pa kita. Ug mahitabo na hinuon ang dili angay mahitabo sa akong mahal nga si Corazon. Nga mao si Prinsesa Histia. Onsa itong pangitaon din sa sood, dong luminos! Nagsige ko dagan. Apan wa ko'y nakit ang kagihan paingon sa akong padulngan. Pulos hawan ang palibot. Asa magoyan nilusot.
Wa ka kuminoa. Wa ka kuduai sa mga engkantong itom. O di ba ka? Giduaan ko ni Centaurus. Baliyon ko kini akong isulob. Aron dili ko magbalik-balik sa akong aki. Hukason ko kini akong isulob. Bulawanon ang mata ko to. Kinahanglan mabalik ko o maluwas ang akong anak na prinsesa. Isugda na nila ang ritual nga babalianas rito todas. Dong! Nga na mihono magas paglakaw dong luminos! Ay, ansam! Masal tinguga! Murag bodyong! Murag doon eh! Murag doon eh kalihukan sa mga karaang panahon! Pasultihon! Doon na sila gipahibaw tatiwasay. Haring sus, tabangi ko. Ha? Nga makitan ko dayon ang ipapangita ni Pula ug Ningning. Ako yung Aron di- makaadto na ko sa gingarian sa Erkalya. Ako ay magikuan dong. Aron luwason si Prinsesa Histia nga akong ginikugma. Dong, ako ay magikuan dong. Nga nom day dong luminos. Tiwasay. Oh, Tay, ansay. nagsugod na ang ritual. Alang sa pagpahigayon sa pagpatay sa Prinsesa sa Lemuria. Unsa? Namiligro na si Day Corazon. Ang mga ipadong luminos. Ato na to dito sila. Ato na to dito sila. Balik na ta din hidang. Dili ta makasud dito sa ilang gingarian tay. Kung dili na to mada ang mga importanteng butang. Ay, nga naman. Nga naman. Butaan kita aron sa ingon. Dili ta makita ang agianan pa ingon sa Erkalya. Kato ding sungay. Kato nakita. Mga naman kato. Oh, apa dili kita makasud kung dili na to mada ang mata ni Bertagos. Oy, kanindot ko di ay... Ansa! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.